Gang! Oh. Naramday ka diri, oy. Naramday ka diri. Magsugod na ko ng tag-recording. Ano ka, oy? Ano ka? Bukog ko gang. Ha? Bukog ko gabi, wag ibuwa. Wala na bukog ka. Unsa man? Sa may say mo gikaon? Lugong. Uy, unsa man ikaw nakag... Uy, saging, gang. Ikaw nakagsaging? Oh. Saging, makakuan man na. Saging. Manah ko kau saging, wag ibuwa. Saging katong hinog. Hinog ba katong tungdan bisan unsa basta hinog. Di Hinog? man hinog saging ang kaon. Unsa day? Dahon sa saging. Seryoso ko ba? Bati. Buti ang joke ni mo gabot nagpasayo gang. Tag sayo, joke na.